Zero Crime Holy Week related incident mao'y target nga makabuod sa Police Regional Office 7 ug subay niini kaganiha gipahigayon ang ceremonial send-off sa 2,300 ka mga pulis sa Central Visayas. Ani ang report ni Femery Dumabo. Gisugdan sa Santos nga misa ang send-off ceremony sa mga PNP personnel alang sa Holy Week ug summer vacation activities. Mitambong ang mga representante sa mga police station sa Dakbayan, probinsya o nagkadiyang unit sa seremonyas. Hinonsagad sa mga police personnel ang gipakatap na sa mga simbahan ug sa mga dapit nga sagad bisitahon sa mga tao ning Semana Santa sukad pa niadtong Palm Sunday. Gibindisyonan usab ang mga police personnel. Mitambong sa sending off ang mga opisyal sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office dalang ilang kahimanan. Sa mensahe giawag ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan ang kapulisan nga paningkamutan nga zero crime incident ang pagtimaan sa nahibiling mga adlaw sa Semana Santa. To ensure that everyone here in Central Visayas will be safe and secure, to include their properties, their household, and their businesses that will be left behind. Iyang giawag ang kapulisan nga gawa sa police visibility ang ngayon usab nga mabatyagan sa publiko ang ilang presensya. Na yung ating presensya ay mararamdaman ng ating mga kababayan. You should talk to our people. Kayo na ang lumapit, kayo na magtanong kung kumusta ba sila. Kayo na magtanong kung kailangan ba nila ang police assistance. Samtang sa Dakbayan sa Talisay, mas daghang mga pulis ang gidestino sa mga dapit nga dagsaan sa mga tao ilabi na sa mga simbahan sa ilang full blast deployment karon. Nakigtagbo usab si Police Lieutenant Colonel Myla Maramag sa mga focal person sa Barangay Anti-Drug Advisory Council kun Badak sa 22 ka barangay sa Talisay City. Giawag sila nga bantayan ng mga drugs rendering ning holiday season aron dili matintal sa paggamit og balik sa ginadili nga drogas ug magpabili ng ilang pagka-barangay drug cleared. All 6 churches under our AOR, nanay mga gitawag nato og police assistance desk nga naana po dito ang mga duties. Siguro usab sa Cebu City Police ang police visibility tibuok Dakbayan bisan kun panlantawan ang pagmingaw kay sagad sa mga tao ang manglarga sa mga probinsya. Ongoing coordination meetings with our barangay officials to ensure that residents that will be left na walay tao, no, will be part of patrolling sa mga barangay tanod. Samtang gipahinumdom ni PRO 7 Director Maranan sa mga naka-field nga police personnel nga siguroong kanunay nga hydrated ug mupasilong gikan sa grabing kainit sa adlaw matag karon ug unya. Obani Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.